Paita na eh. Hindi ko kamubon atong ba. Apit nun ko madaog sa luto. Tulo rin na karga. Paita eh. Sama nung pisi. Uy, isa man ka. Ako si Pablo, ang pinakakusgang bodyguard ni Lucifer. Nya, unsa may tuyo naman sa ako? Na ako diri para ako'y magsulsul nimo. Na ako diri kay nadungog na ko yung istorya nga nangita kag pisi. Nya, unsa may labot nimo kung ngita kong pisi? Na ako diri kay nagsulsul ko nimo. Buhatan na imong plano. Kay mauna ang solusyon ang pisi. Uy, kinsa naman pod ka? Ako si Laloy ang anghel na muluwas nimo. Ayaw tuo anak niya. Kay dili na siya anghel. Kanang nao nga. Anghel na. Kamanyakis anak. Nge! Ito anak, dili na mga solusyon. Ay, paminaw ang negro nga sa tanas. Buka ba ninyo? Unsa di akong gibuhat? Buhatan na dayon. Saman ako'y mahigot. Ayaw. Ikaw bot-bot ka kung imo ako nahikot sa imong liog. Nga. Da, tagam. Sinirok lagi. Nak, kalma lang. Bugawan lang sa tanas sa imong kilid. Nakaw negro, asa na karon ko paingon. Kalma lang. Ako'y istorya niyo. Kung magkasinabot ta, tunga ta. Uy, may problema. Unsa man na? Kini, maminaw. Kung maghikog ka karon, makadawat dag reward gikan kang Lucifer 500,000. Muna atong tungaon. Sa hikog. Ikaw ra hikog diha. Kasi ito naman sa ko, bulok. 500,000 dayon. Okay, billion. Kini. Sugot tayo ka ni. 500,000. Aw, kana. Asa man pisi? Ang bebe. Anak, hayop po anak niya. Ati ka ng tanan. Human ka niya pasaligan. Kung makuha lang niya ang tanan, dinha ra kabiyaan. Bitaw, andam na kong buhaton ang tanan. Basta ikaw lang akong makauban. Wah, ami bisibik. Di pangitan akong kabaw na kabuhi. Ubangan pa ko ninyo pangitas kabaw. Lipay ba ko? Nga. Haha, naisahan ang negro. Sige nak, padayon lang. Ngita ang carbon nimo. Ay, salamat. Ambi mo na kung maghikog. Na, pinpas ko aning Lucifer. Ang damay, may tawhana. Abi man ako maghikog kay nangita magpisi. Nangita ramday kabaw. Tay ko ang Lucifer. Nakasiir ba ko? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Asa na kaya to kong kabaw, no? Kabuhi man. Ay, itong kabawa. No. Asa ka itong kabaw? Ay, mura. Naari di ka, Dre. Kaya nga bawang kapoy yung pangita dito.